Hindi nga rin irugi nga iba sa ti pagkasalitan. Sagudayan nga ti surat ni Amboy. Dear Manong Nemi. Manong Nemi naganus pa lang idi ti panunod ken riknak ngam nagsalsaludsud akon. Apay nga taha kastoy ti kinagulo ti biyag dito'y lubong. Uno da kam nga talayang tinagulo, ket digiti na duma nga pamilya ket naragsak ket naurnos da. Da kami nga dilaeng iti kastoy pakapaspasamakan ti amin. Dagiti na imbag at damat dagiti na dakes, naranggas, ket nasayaan. Iti addan pungod ko Manong Nemi managapan da papa ken ni mama. Tano sumangpet ni papa ket iyawat na ti sweldo na ken ni mama. Dito lang. Ket aw mo tinaksay ah. Jak pa yan nagmermerienda. Ken inikat ko pa yun aming nga bisyo, arak ken sigarilyo. Tapno lang makumpleto ti sweldo ited ko ken ka. Nagbasitin. Ay na, haango umanay na ito eh. Saan nga umanay, saan nga umanay, saan nga umanay. Loida, ano sa mata iso nga rod ti sweldo? Takasan na namin, kit di mo kami usarin ti utak mo. Ada idi jay da ken nga napintas nga trabaho ngam di mo kayat. Loida, iti kanuman kadya kayat. Nga ti palamot ko kada kayo, pangbiag ko kada kayo, ket nagapo iti dakes nga aramin. Praktikalitan ti biyag berting. Sana kastunin karim kanya ka biyag sang kadi? Kasta Manong Nemi di bang mangig ko nga dialog na mamaki ni Papa. Ubingak launay, kan naganos ti panunot ko nga mang pampanunot. Amang sagapsap, iti panunot ko, noan niya launay ti pagapapaan da mamaki ni Papa. Gagaan nga lang amin ti trabaho ni Papa Manong Nemi idinto. Tani mama ket nagadudig iti arapap. Sana kastutig karim kanya kiti Berting. Tingkarin kanya ket napindas nga balay, complete appliances, no masapul ko ti kwarta adda. Kahit mapanat ti kahit ko papanan. Pasensya ka na. Not jak man maipay deta. Inalilaw nak. Imbagam iding ipay mo ti amin kanyak. Himita, kastoy lang ti biyag ipay mo. Manong Nemi ti pagawatak kini Papa ket di nakayat tagaramid ti dakes. No diket puro kinaembag. Ore kasano kano trigat basta kinaembag kano kanagaputi kinaembag iti lamutan mi wano ipain na kada kaming agserbi nga gina. Anda na kiti gundawi Manong Nemi nga damas nga ili ni Papa nga talo nga lalaki. Timangmangig ko. Pare, apagbiit laeng. Kwartan nga dakos. Basta umanugot ka. Jak maawatan idi Manong Nemi no anya nga trabaho ti bagbagada kini Papa. Ngayon magwingi-wingmit ni Papa Manong Nemi isang kay bagana nga din nakayat tagaramid ti kinadakas. Mangmangig kumet idi kini Mama Manong Nemi ako na. Ay! No di mo kayat takas di nga trabaho. Dumteng tulugon daway nga panawan ka. Panawan da ka. Loida, imbagak mat kang kakadyak may rusok takas di nga trabaho. Anya tamog baka no aramedek. Iti may sangal daw matiliwak, malungsutak ti pagbaludan. Abi namin nga data panunutem. Kat once ginaramid mo, makay patakder tatakkel ng balay, ang kompleto appliances, magatang ko digdi kahit ko klase ti arwaten nga kahit ko nga gatangan. Abi nga si Murot ka kanya. Unat ay nalilaw na. Nagpinda si iti biyag ko. Kalpasan na. Ingkarim ti langit. Saan mo maggamaitan? Gabuti ba't patag ka, Loida? Isong inaramid ko. Tinangilaon kang kat kapitakan. Doon la amin. Kung kaya't mo, agsubliak sa jay.
Sa mga ramitin dita, amo man nga maipahid kayat ko. Di ang subliak. Ulitek berting. Nung kaskas di nga di mo maipahid ti kasapulak, ti kasapulan mi nga gina. Dumting to ti Aldo nga sumangpit ka nga saan na kaming nga masangpitan. Dimteng data nga pangta ni Mama Manon Nemi. Dati may nga bigat, kataltalaw laeng ni Papa nga napan nagtrabaho. Ididebaga kaniyak ni Mama. Amboy, Mama, sagana mo di kita rawatin. Amin-amin nga rawatin. Agraman di kita ayayan mo. Ha? Tapumanaw ta nito eh. Panawan tan ni Papa, Mama. When? Api nga panawan daw. Sino pengar ti papang ko? Ikang kanto ti ado nga papang. Anya? Kasano pa ma? Awan kan ngagsaludsud pa eh. Uno kahit mo tagbati? Nagbati ako. Kasano nga rod? Awan kamit nukon nga maamang ko. Sino kaya kayat mo? Ni papang mo? Uno siya. Si ka nga mama. O sige nga rod, agtungpal kan. Irobot mo na kita arumatem, alam di kita ayaya mo kayat mo, tapumano ta nito eh. Iti na gano sa panunot Kendrick nak manong name agked-kedak ko ma. Tas kasano nga rodan ni papang ko. Ano ito ko na kanaramidan na. Ito no sumangpad dito balay kat awan kami. Ano ito aramidan na sa pulan na kamtunga ta. Unuan niya. Kas may isa nga anak nga natudyo agtong palak iti inak. Iso nga simuro takken kuha naman nun nemi. Iti sakbayan naglugan kami, tinangdagas kada kami nga lugan nga pagluganan mi. Tinalyaw ko na minsan manon nemi, tinariingak ken na nagubingak nga pagtaingan. Balay, agagangay lang nga balay. Imula kiti panunod ko manon nemi. Nuskas pagarikan ta saan nakamto nga masapulan ni Papa. Agsubli akto iti dayto nga balay. Sublian akto ni Papa. Nagnaed kami kini Mama manon nemi iti maysa nga apartment kano. Tay sumati ko na apartment up and down. Napimpintas nga medya nagkapon mi nga balay. Kompleto manon nemi. Adadak kala TV, telepono, kanda dumapay. Oh, anito mo ko namita. Adapay bagay ayamo mo, kadya dito eh. Napimpinas dito, saan ka di? Aping adakas to nga balay ta, nga pinanawan ta ni Papa Mama. Apartment dito eh. Apag isumat idi, manon nemi nga ada nagdoorbell. Ni Mama, napan ng ilong at tiri daw. At damay sa nga lalaki nga gwapo nga baknang tilangan naman o nemi nga simbrek nga nangarakop kay ni Mama. As dawat. Ni, at damat din sa bali nga asawa ni Mama. Nakunak tinakim ko. Nakariknak ti sakit. Gabota siyempre. Isakit ko ni Papa. Ngayon siyak maawatan, hindi manon namin onyat kahit asawan ti amin. Naging narakob da, sada nagbindisito tinapaot, nga di madlawdak, nga daak amang buybuya kadakwada. Imuli da injengaton, manon namin kit ko ni Mama. Oy, nagayaan ka lata ha? Tama-tama. Sumangpit na rin order ko nga pangal daw. Agapot ti Chowking. Dahil paborito ko lang na makan, Mama. Uy, naiimas aman ti makan dito. Papanan nyo nga rod, Mama. Diyan nga to. Angat aramin din nyo. Ito pala kaming bagpakan. Isugayin ti may kaduang amam. Baka ito no, sabalin tuman ngal daw, sabalin tuman ti papang mo. Inatikit mo nga saon, Mama. Tsak mahawatan. Saan nga rumbeng pangawatan, basta agay-ayam ka. Babandan, sweetheart. Maghanatan ako na yan. Kinunamat ti lalaki ng baga ni Mama nga may kadwa kano nga mapangko manong na yun. Napintas ngamin ni Mama manong na yun. When adot mangibaga
At dapat digidi kundaway, awan ni Papa, kat digidi siya nga ilin ni Papa, ti dumanon, sumrek, pastriken ni Mama, dadayawan dat kinapintas ni Mama. Kas lagtil mo tilmunda manunin, nadyak maawatan. Sabali met manunay mi ti umay. Nakamayatan manunay mi nga makakitak, mabuybuyak, amang mangig ko, di kiti dialogue no pagsasaritanda. Kasla, ininot met manunay mi nga mamuak ti kinapod mo. Nangaro na lang aro din, di makikaroba ak, iti sabali nga rin daw ti apartment. Hey, amboy. Abay, tito, ni mamang mo. Adat dyan balay. Adat taonig. Kwarto balay mi. Ano brat? Sino kadwa na? Diyak man amo. Di dyan man ti may katlong sa nga. Ibagana nga papang ko. Nalapsat nga min ni mamang mo. Kurso na adak pa. Diyak man amo. Diyak kabailan ti presyo na. Ano ti pagbagam tito? Sapo ya. Di mo mawatan. O may dandanunan di kita lalaki isuna. Ikaputan na lapsat ngamin. Ni mamang mo. Awang gamit ni papang mo. Pinanawan mi, tito. Apay nga pinanawan nyo? Agap-apad akang kanayon kini mama. Gaputa, basit ngamin ti sweldo ni papa. Mokon. Mokon ngamin na. Hindi to'y, kang kanayon nga makigam ni mamang mo ti adwa kwarta. Ipay na lang ti bagay na kada kwada. Saan ka nga maawatan? Di mo maawatan. Kasta ti pagsapulan ni mamang mo. Pagsapulan nga niya. Tumakil ka, maawatam to. Hindi kuhan manunay misan meten ng umay o meten ti umay nga lalaki dito ya apartment mi. No digat agring di telepono, sungbatan ni mama. Inatoy. Sige. Ano ang oras? Okay. Umayakon. Agdugusak lang. Okay, bye. Nagbati ka, ha? Apay, mama. Oray kat adamat compound dito hanggang mapanta kalsada. Agayam kalat sa akong apartment. Kaduman dito ubing nga padam dito. Agayam kalat ta. Sumang petaklator kay kahit ko. Kasi nanaro din siya. Pandangan ko, mama. Aduman makandita. May deliver. Tumawag ag tulatan ni Chowking, i-deliver din tulatan. Sa pulan din tulatan ni Amboy. Idadan to di kanem. Mama, papanam nga ron. Mapanak agubra. Ang idukat sang kamat nga pumampanaw, di met lalakit umaylat ta dito. Sabali ta. Bati ka, ah. Yes. Awan ti pagdanagam, Amboy. Agurnong tat ado kwarta. Talinton no kwan, mangipatakder to ti bukod tang balay. Kasano nga rin ni Papa? Lipatan mo di amam, nga inutil. Manong name at dadig di gondaway nga kayat ko kuma iti mapani ti balay nga pinanawan mi. Imbaga kinitito nga karuba mi manong name masansa nakasasrita. Kahit mo sawen, kahit mo mapansarong karan ti amam. Uwan ko matito. Agpakuyog ka kumakeng ka. Eh, mo mga roti papananta. Tsaka mo, tamagag to kini mama, ah. No, anat address dyan na nagkapuan mi. Takayat na nga tangited. Amangan mo to kaya pagarup na nagsubli ka kini papang mo. Adada nga kayat nakaani mamang mo, kapag anak na kangay. Baka no, bati ka ti sidong ni amam, kaya baka saan tumadlag talat panunot na, kapag munang sangan siyat ka sa saad mo. Kang kanayon na tangatakas to yun, tito. Diyak ka mo, ha? Ating-ganti kasi nga biyag ni mamang mo. Ngayon, dumteng tulat ang aglaos. Awan doon di maayat kang kuwana. Ngayon ko na nga, aguro. Wais ni mamang mo, no kasta. Urnungan na, di kiti makwartaan na ita, kabayatan nga nalapsat pa lang. Tayo doon awan mangayat kang kuwanan, adan tumatindak kala kwartana. Wais ni mamang mo, no kasta. Anda di kiti gundaway manong naming ikidawag kini mama,
nga mapami ko masarong kaharan ni Papa. Awanin ni Papang mo. Nakityo sangon nga awanin, Mama. Tidamag ko, idi awantan, nagbarbartek. Inikat dan iti trabaho na. At agbarbartek maten. Di naman masangon iti matagtrabaho. Nakakasing nga rin no kasta ka, Mama. Saan ka di nga masyan kayo kung ano? Sa mga masyan ang taon serserbihin ng tao. Siya, masya anak kayo kung ano, tapapang ko iso na, Mama. Alis to ang dito magkel, tayo itong dakkel kan, kabaylam to, travel ng siksikan. Nasibibiyag to pala tayo, ma'am, di nga to sarong karan. Kahit ko nga tulungan ni Suna, pagkakasapulan natin ang tulong kayong kuha na, Mama. Dulamin. Daking kuha na, no, baybay at bagina. No, intultuloy na nagbarbartag, baka na masakit ita, baka na natayin. Mama, mapanda ko masarong karan ni Papa. Dulamin. Basta agbati ka dito, no, at napapang ko, mapanak, ha? Uray, dandanita maadwanan, adong nga kwarta. Adan tundakil nga balay ta, kung katulong, ha? Lakana naman ti pagbasam to. Intun ka anong agbasak? Dandanin, next year. Nursery kanton. Kinder ka, sa kanto aggraduanin. Saan nga napupuutan ti panaglabas ti panawen manunemi? Kapatadot kwarta ni Mama, takang kanayon nga papanan na, adot bilbilangin na kwarta, adulat na kita arwaten na nangingina, kan kastamat na nigatangan na pat kada kita arwatek, di kita kursunadak nga ayam, pasareng kuyog kami mapanag-shopping. Naala kami ti katulong manunemi, dito'y balay, wano katak, dito'y apartment, nga iso tibang kuyog kanyak nga mapanagbasa. Nursery, gengga kinder, aging gagraduan akong manunemi. At nan nagadugon daway manunemi amadlaw ko ni Mama nga mariribukan. Ha? At kati problema yun? Awa na akong problema ang tinapakadanagan. Kumusta pa nagbasam? Okay, met, ma. Napas na ikak, met. Mabaling ka, di ma? Nga, mapad na sa rungkaran ni Papa. Taita ka manin na manup. Ay, susapo. Manon nga tao, nasang kay bagam da ita. Libatan mo di amam, nataitan. Kakasimit no kasta. Sa nga bali, ma. Dumakilak pa eh. Mapangkuntusoblihan ni Papa. Barbaring ang taisuna. Barbaring ang tapay lang ni Papang ko. Grade 2 ak idin manon name. Idi ta mapasamak ti jak pulos ni namnama mapasamak. Buhen. Idi dimteng tirabi manon name sa paim ti maturog ha. Nagpaskon ti assignment ko, Mama. Nga harus maturokin. Ha? No anyaman di mang mangig mo di bangin na kwarto, iti kwarto. Maturog kalatan. Taapin mo. Taka di manin umay nga lalaki, masumrik iti silid mo. Saan ka nagsasaludsod pa? Makaring-ringgor kayo tumanin. As-asog ka da aring ang tumanin. Saka gay ayak-ek. Agkanamtuog kayo ng aking kinamat. Psst! Mama? Pag nukatiti ko nada, nga anya? Nganda kayo kanukit puta? Sit nang baka, ha? Karuba. Saan nga pagduneta? Nasaya atak nga inam. Mawawata kong ti amin, Mama. Dakelak meten, grade 2 akon. Anak, saan nga maitan ni Papang mo ti kastoy? Gusto nga tinalawan ta. Malagip mo? Wala, karaapa kayo di. Nabasit ti kwarta nga edad ni Papa. Ita, adok kwartatan. Ngim, puta ka kanumat. Shhh! May bagbagat kasta. Anak ka di ti puta, Mama. Shhh! Damo na ulitan na. Manong Nemi. Ngem, nakariingak. Iti makangagak Manong Nemi. Iti kanabtuog, iti bangin na kwarto.
iti kwarto ni mama. No gagangay lang ka ni tuwag na ita, nga panagkinawat na di lalaking kadwana, apay kasta. Bimangunak manon nemi rimuarak iti silid. Iti silid ko, aging gana manon nemi, nga nakangagak iti kanalbuong, bang bang bang! Iti uneg ti kwarto ni mama. Nakalukat tiri daw manon nemi ti kwarto ni mama, nagdardarasak nga napan bimatog iti ri daw nga nakalukat, nakita ka mismo. Pinaltugan ti may sa nga lalaki manunemi ni mama nga tilangan ni mama kat nakangato digiti ima na nga lamo-lamo ni mama. Pinaltugan latamat ti lalaki manunemi nga nakaantsuhos iti nangisit. Bang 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 nagkikisak, mama! Nakigtutmet manunemi ti nakaigam ti paltugan ang paltug kini mama kat tinalyaw na. Nakita na ka mismo, nakita ka na mismo tilangana. Paltugan na kumamit din, manunemi nga nagtaraya ko, ngay mulog, nagpaarayat. Tulungan na kami, pinaltugan na ni mama, tulungan na kami. Nagtultuloy iti padang sangsangit ko naman payadan mga arakop kanya kay bagbagadang agtalnaak. Kaslag subli-subli nga gilap-gilap iti panunod ko iti imatang ko manunemi. Kaslag subli-subli oreg kidema kasla makitkitak tilangan ni mama. Nga lamo-lamo nga nakangato iti duwa nga ima nanging pinaltugan lahat na tilalaki nga nakaantipara. Nakitak no kasano ti panagpuswak, ti dara, ti barukong ni mama. Nga napaikisak. Nga tinalyaw nak, tinakaigam ti paltugan na kumama na nagtartarayak, nagikikisak. Na nagpaparayat. Maulit-ulit na itama nun nemi, nagikikisak lang tao reawanan nga napasamag. Kakakaasi na yung mararayat kanya. Naalay-ayan ang tiriknak manun nemi. Ini tay kargadan ni mama. Iti unada nga ambulansya. Dua nga ambulansya, dua nga bangkay manun nemi. Nagtatarayak manun nemi nga lumugan ako mat ambulansya nga ming gawid na. Manung nemi may nga pulis, ti masidag kanyak pulis kunak na naka-uniforme, amok tilangan ti pulis. At damot paltug na. Awanin. Talangan. Awanin ni mamang mo. Natangin ni mamang ko sa tinusayan na kahit ko makita ni mama. Amboy. Amamunak, sir. Amboy. Omega. Arakupan ka. Sir, ninong ko na. Ninong? May sabay lang tawag mo, idi. Nagbunyag ka. Ninong Henry ko na. Gayem ko ni papang mo. At akong padrek nga ron. Kas ano nga rin nga na mamunak at masa palang tawin ko, idi. Ni mamang mo, ti mamok. Ito makitak nga iso. Tag-responday kami. Kada na ikis kagsang sangit ng ubing, sinalsud ko. Anak ti biktima ko na. May besa lang ti anak ni Lloyd. Sika lang, amboy tinagan mo, di ba? Amboy tinagan ko, sir. Ninong ko na. Ninong. Amamoy ni papang ko. Kompadrek nga ron. Gayam ko. Ayan na nga ron din ni papang ko. Namayagin na saan ko nakita. Manulayang titawin ko, hindi panawad mi kini mama. Bam. Indan to tiyan na. Manong nemisan na ko na pinanawan, tininong ko a pulis. Yung robot na gitarwatem. Alam amin na kahit mo alan. Gamit mo. Kasi nang din ti gamit ni mama. Basta di gamit mo, arwatam talamon.
Panawa mo dito yung lugar. Ni mamang ko nga rod. May mansahig tulatan. Kahit ko, magitan mamang ko. Uy, nintan to chapel. Papakamansayagan na. Ninong, asinot ng patay kay ni mama ko. Di mo pa mo, madama palit investigasyon. Ninong, nakita ka mismo. Nakita mo? O Ninong, iso nga nagkikikisa nga nagtartaray. Ti sublat ng matapaltungan. Ti naka-antiparat ng shit. Kinguwapo. Nga nang paltukin ni mama. Nakita ka mismo, ma'am. Ninong. Imo na nga nakangik di putok. Siyak na pa ti nakalukat nga rawangan. Ti silad ni mama. Nagitang ni mama. Nga to na ti indwa nga ima na. Nga nakalamo-lamo. Magkit-kitak na yung kuwana. Pinaltugan na namin si Gwapo. Nakalantiparatin ng isin nga lalaki. Nagitak di ba nagpuswag di daray di marukong ni mama ko. Lagi kikisang. Sige. Agtalangan. Eh? Tulungan ka mangisaga na karita arwadam. Kalpasan na agad pumanaw tan ito. Papanantang aro din ninong. Lang maturog ka. Kalpasan na yung tunibigan. Papantan to itayan ni papang mo. Nagtungpalak nga rod manong naimid awanit sa bali papanak. Di karuba ming apartment. Handak mo ba't siguro pakibiyanganin. Baka madanagan, baka di na pa kaya may ramraman ka na kami manong naimid. Gabuta, mamatak kininino nga polis manong naimid si Murtak yung kuhana. Kaniti kabigatan na manong naimid nagkuyog kami kat malasin kon. Malasin mo rin nga balay? Iti balay mi nga pinanawan mi ni mama ninong. Baring adda ni papang mo. Uwin, kasi pilat lang nga di pimano kami. Narukup sapi din. Apay nakarugurugit iti aglawlaw. Iti sangon, ninong. Sang siguro masangon ni papang mo Dalusan. Nakabaybayag kami nagtugtugtog iti ridaw, manon naming, maawan sumungbat. Baka awan ni papa ninong. Da. Dada. Aguni ka, parabari mong sikatib ngigna. Sige. Papa! Papa! Ni amboy dito yung papa! Papa! Madamdama pa yung manunay na lokatanan tiri daw. Nakitak ni papa nga. Saan sa pa yung nakamulagat nga nakakutkutungan. Berting, nagmurumuray ka. Berting, what's up, Leo? Turbo kaya. Pare, kumadre, kumusta? Henry? Kuwan siya. Ano masabi mo, mare? Di mo ka di malasin di kaduhak mo, Bing? Papa, siyag na ang boy. Inarakop ko ti amak manong nemi. Manulang titawin ko iti. Talo, pat. Walo, titawin ko itan. Manon nga tawin. Inarakop ko na ginisakan na manong nemi. Tibakas dahawak manong nemi. Inuwalin na. Pare, ano? Paiwalin mo anak mo. Ngayon masapol yun. Sumrek kami. Ganun di ka nagka idadang tidanong nga pagkapem, ta kami timakam mo. Baka ng boy. Manong name da kami ninong itinangasikaso ti pamigat. Kabat sampay na migat ni papa. Numampay na migat kami sakbay nga pimanaw kami ti balay da. Napamit ni papa iti banyo nagdraamos. Sa nagsubli ti silad na nakasando. Nadadamag, kumpadre. Di mo ka di ba nadamag?
Isong harag salsalud-sudak doon niya ti damag. Kapek dito eh. Ngayon siya akong tinagtempla kang kakumbad. Natahay ni Loida. Sino ka Loida? Sino kumabay? Na siya at unang na pinatay na. Kaguram ni Loida, siyempre. Gusto kasat sa om. Ngayon laglagi pa. At naputot mo kayong kuwana. Sigurado ka nga putot ko. Sa mo nga sa unti kasta, kumpad. Dakilan na ito anak mo. Nasakit para kayong kuwano nakastat mangagnakan ka. Sa dinot ng halaki ni Loida. Mano nga lalaki, sakbay nga inyawid ko iti nga balay. Amok ko mga rod, baka adasikog na idi. Ito dahi tamang mangig ko manong nemi makarik na agti sakit. Kasla kayat kong ti pumanaw. Sa nagabigbigan ti amak ng putot na. Pare, hindi pinanawan nagdagit agina. Imbilang ko idang nga natahin. Sunod kapunan wapay, wahanin ti sarserbit piyak. Pare, rumbeng ko mga impakitan. Iti adadang kinisengpat mo. Kasama ko pa ng bayba iti bagim. Ti panang tunoy mo, ti kayad na mapasamak. Kahit kung matunoy yan. Mamok na sa sino ni Loida. Ado nga kwarta ti kayat na. Napintas nga balay, kompleto. Nga jak maited. Kaya yung karimot kaming kengkwana ita. Nga ti amok ini. Kat simurot kanya gabot ipatpatignak. Agas man ti panang ipatpatig ko kengkwana. Yung nagpintutak pare. Inyaon ko ti kapitakan kahit ko lang agbalbaliw ngem nagsublim at laing nga naglubnak ti kapitakan. Ita natay ang gapuna. Madamat investigasyon eh. May pangap ti lalaki. Pare, ibatik king katanak mo. Sa mo ibaybayan, awanin ti mga sikaso keng kuwana. Medyo adayo ti nagpagbasbasahan na, makamukan to keng kuwana. Tapno may ipatuloy na't panagbasa na. Sige, panawan na kamlatan. Can thank you. No sektot makaigam ni kaso. Di ba na kay tuntun ting? Pa nakapapatay ti dating asawam. Baka kanayon at tumaytoy. Amboy? Ninong? Nakitam ka ding ang peso? Tinagpaltog iti inam? No makitang pa'y maminsan, malasim mo? Malasim ko, Ninong. Kang kanayon ka, kasla na ipinta dito'y tipuging ko. Ang kanayon ko malaglagip tila nga ana. Sige. Makatulong ka. Kahit mo sawan, Ninong. Papatayan mo dyan ang papatay kay ni Mama. May balod, tapno madusa. Tapno may ikan ti ustisya, ti papatay ni mamang mo. Kahit ko na, Ninong, agtalnantan ti panunot ko no, may balod din dyan nga nakanti para tinang isit. Kahit ko nga, may balod met kan matay mo dyan. Manong Nemi, nagbati ak nga ortisidong ti amak, nakailili ko idi paylain. Ngayon kasla saan nakakailiw. Nagbali na natudyo manong Nemi, siya ak tinang urnos, iti di na munor urnosan nga balay. Wain, iti matlang dati ang silad ko idi manong Nemi, iti nang ipanak da kita rawata. Nagurnusak, nagdalusak. Nagdalusak pa iti ruwa, kan sangot ti balay manong Nemi. E dinto, tiktikas dyan nga oras manong Nemi kat arak ba't manentes ang sangwan ni Papa? Papa? Di nagdisturban. Salud-sudik lang ko ma, no anak kahit mga pulutan. Tabay, inakigatangan? No anda magpaggatangan na Papa. Naawan, agluto ak.
Amom tikluto? Sinusurunak mo ni mama. Ken mabaling ka di papa. Mapantakitahin ni mama. No sa din mo maitatayan na. Tawagak to ni ninong mo. Tayo mang kuyog ka. Ngimsyak. Kawan ti bambara ka magkita ken ko. Papa? Ihiramidan ka. Ilutuan ka at pulutan mo. Kaya't ko lang manunaming saan nga listo nga mabartek ti amak. Nagremedyo kiti pulutan. At dapat kit diguna, noodles, manunam. Diyan nag-alis to nga mabartek ano. At pulutan ko. Kahit yung kadimanin ti mabartek. Nakakutkot tong kan. Yun doon bigat. Nagsublik malit trabaho ak tapno. Nadapagbiyak ta. Papa, nangikuitay nga. Yung bagang kininong nga dinakbigbigan na putot na. Sakit lang tinakam ko na yay. Kinapudno na. Pinadas kayo may nga sinapol. Tapno mapasubli ka o iskalain. Ngayon, adadang ginayat ko ng batik at sidong tinam. Adadang mabaybayan ka na kung pagaligan taggaan ka kanyak. Ngam gamot tawanin ti ama, inam. Agyan ka kanyak. Agyaman nagpapa. Papa? Di mo ka di tari gagayan nga. Ibalis ti papatay ni mama. Hindi ako matapang barak. Kapag kung mag-ibalis ako, bibigyan ko kinimamang mo. Siya, Papa. Kahit kung matay mo tayo dyan, ang patay kang kuwana. Na mabalin ko makitsak timang patay mo. Nakita ka mismo. Nakangato pa yun, nagitiiman ni Mama. Pinaltugad na lahat na. Nakita ka mismo. Nagpusumok ni Dara ni Mama, manipot ti parugong na. Samon nga panunutin na ita. Naabing kami nga nakita na itang eksena. Di ka kumalata na turugin din. Ala, na yun ang pinatipulutan ko. Ha? Awan ti pagdala ka manak. Kahit ko sulnitan na kita ng kurang ka. Pa? Nung nasgan ka, mangalak ti sa baling inam. Mangalak kahit mo. Tapos ang natin ka sa pulang, Papa. Manawarat ka sa pulang. Di ba nakatuntun ti justisya ti papatay ni Mama? Bayamon na dito lahat ng polis ti makam mo. Sik ano kung maramid ang obing. Delikado kiti biyag mo at nakitam gayam. Nanangan delikado ako na yun, Papa. Delikado ka. Iso nga iban na kaninino mo, ang mapanji police headquarters, saan kang sumusurot? Tapi, Papa. Kasano no, Jesus, may ramraman nakpay. Delikado tagayam paro. Manong name ti pagpintasan na itulundag nga masapa ni Papa iti eskwela. When? Namampay 15 minutes manong name tarayan tilugan. Nagbasa ka. Uretan agaan ni kanigatang mo't pangaldaw mo. Umay kan tumalalayan. Kahit no kayam to gas pagkarigan ng agawit sa jabalay nga siksika. Di okay lang. Basta isurong kanya no sa din ng pagluganak, Papa. Tapos na din nakpakadanagan. Sige. Isurok to ka. Kas dati na pasamak manong name tuloy kumatlaing tanagbasa. Kahit ni Papa, uminom man manong naming saan ang kasi din kang kanayin nga mabartek. Uminumin no kastang sakbay nga mangan kami tanabi. Mapamit lang ang nagtatrabaho manong name. Kaya di may sangal daw manong name imay ni Ninong. Ninong? Kamusta ni Mama? Kahit na itabunin na. Di ba't ngamin kayat ni Papa nga mapang kami? Di ka mat ngamin na imimay tanang panguyog ka kumagin ka. Maam tagkuyog tanto mapanti kampusan to. Nga magkuyog ta ita. Papananta Ninong. Umay ka dyan headquarters. Tabigbigem. Dagiti limang suspect. Ito na pasama ka krimen. Ha? Dakil di may tulong mo, Amboy. So ang hanggang ko magbuting. Ngam ko na ni Papa nga may ramramang gam kanungo.
Delikado ka no. Di mo kadikayat nga matuntunan. Iti ustisya ti papatay tinam. Kahit ko, nay aninong. Ngayon nakas pagregan ta delikado kami. Hindi, saan laing ngayon? Tas anong oras masulbar ti kaso? Saan ka matatumulong? Yun to ta nakita mga mismo. Sige ninong, ngayon pakada nak akin ni Papa. Imbaga ako, di so may kantan, tanan. Insurudak manong nemi no anya trumbeng nga ramidek. Manipod dito'y amboy, makita mo to diti 5 nga lalaki. Ha? Nga nakasuod da iti antiparangan ng isip. Okay? Nakasango da, nakalikod da, nakasango. Sa bagay, no talaga mabigbig mo, mamisa mo lang makita. Sige ninong. Nga nagwing-wingi-wingak manong nemi. Awan ka dakwada? Sino ka dakwada? Awan ninong. Baka nagkamali ka lang. Malasin ko ninong. Maminsan lang makita. Isukunak. Nalawag ka di ka na makita. Nakalaw-lawag. Nakasindit silaw. Sige. Mapandang din ti Campo Santo kayan ni. Nakaitabunan ni mamang mo. Sige, ninong. Manong Nemi, nasakit man tinakim ko, tadyak malapulos nakita ni Mama. Kadedi, nga parang paltog takin ko. Ladawan laingan manong Nemi tinay para baho ti pansyon na. Api nga daladawan ni Mama dito'y, ninong. Tsak pa na mo. Baka madada may magsasarungkar kang kuha na. Tikado nga lalaki ni mamang mo idi. Adamat nga tadi kita naidlab, bakas kini papang mo. Naidlab ni papang mo, manipod iti ayan na trabaho. Inakal na. Ngimdimat na tungpal ni papang mo, Karina. O ang ngarot, mawata ko ninong. Mawata mo nga niya. Nga, ay, saan ko anong ibagbaga? As di klase ti inam, nagkapuam. Nga kayat ni papang mo nga mayaon iti kapitakan. Ngam nagsublimet, itanatayan. Api nga pinatay din ni mamang ko ninong. Sigon ti investigasyon mi. Sila involved iti sindikato ni mamang mo. Sindikato? Anong sindikato? O nasaan ka? Ada sapsapulan da ka ni mamang mo. Sapsapulan da? Nganya. Di mo maawatan o ribagak. Ngayon na matuntunan to, masulbar ti kaso. Dalagit dakkel at taong involved iti amin. Ado da kini bagbagan ni ninong ko a pulis manong naming ang narigat kong maawatan. Aging ka manong naming ngay di may sagundaway nga nagkuyog kami kini papa nga napanitimul. Domingo, kini daw kung nagpasyar kami manugot met ni papa. Hindi man panagnami manong naming na pasardengak. Oh, apay, pinagsardeng ka makan. Papa, isuday dyan eh. Ting, isuday dyan ng papatay ka ni mama. Ayan na. Dadya ta kasasarita na. Makan. Sakbay nga makita na ka. Umaykan. Apay, papa. Sangom, apay nga di mo mapanitiliwan. Unay bagam ko matipulis na umay natiliwan. Pero mga telepono, tatawagan ta ni ninong mo. Timawag nga nagpaiso manong name ni papa. Iti telepon booth. Numanin talyawak manong name iti naggapuan mi, tabarang ko nak rumwar, kriminal, kit makitak manin.
awamit. Pa, natawagam ka din. Juan, umay dan dito eh. Ngayon sumat lang. Iso, papa. Dadya ka sa sarita, dyan nakabarong. Dadya naka-jacket, naka-antiparate, ang isit. Iso dadya tinang paltog ka ni mama. Kaya dyan ka sa sarita na. Ama mo siya na dyan. Tsaka mamo ah. Politiko rin dyan. Politiko, ano't politiko, papa? Basta politiko. Madamdama pa manon nemi adhan siren na tilugan dagi di pulis. Diso dadan dagi di pulis. Ni apay agun oni tilugan da. Di amo da jay kriminalen tagtal agtaray gabot adan dagi di pulis ko na. Apay ngami nga nagpagdal dagi di pulis papa. Tas ta talaga dagi di pulis. Usad na nagpagdar. Maud-udi da. Iso tayo dyan, iso tayo dyan, kriminal. Yan na. Tayo dyan nagtartaras ka na pa naglugan, tinapintas ka, nalugan. Iso, kamatem, papa, kamatem. Ngayon samat ka nagkuti ni papa, manon nimi. Juan. Agang ka nakapanaw dan, iso matitatatengan, dagiti pulis. Inisatgan na kami ni Ninong. Ayun na. Nakapano dan aninong. Nagbayag kay tumat ngamin nga pulis. Kinapay ngamin nga agpakdara kayo nga agsirena tilugan nyo. Nagsirena agad agtry no kanda di kamaten o natiligon nyo. Kumpad, nakitam? Sinaludsod ni Ninong kini Papa, manong nemi. Inturo na kanya. May sakadagay bodyguard ng congressman. Kunakto pa namin. Nga niya, kumpad. Nga dapakay na igan ni congressman ti amin. Di mo kadiyan mo nga naigaman ni congressman ni Lloyda? Ha? Man. E di pa lang ang kursunada ni congressman kini Lloyda. Nga napamumot namin inasawa. Nga magkabutan ng lapsat-lata ni Lloyda o redaan anak na. E dyan. Katapin na papapatay na ni Lloyda. Tsaka mo, adan sa tingtinglan na nga ebidensya nga mabaling nga pakadadailan ti reputasyon ti biyak ni congressman. Pag sinsinublatag nga kitaan dagiti duwan ni Papa kanininong ko manong nemi kabayatan nga sasalita da iti kasta nga dialogue da. Kupad, delikato ti anak mo. Tapay, siyempre. Siguro baka nung nakita ng kriminal isuna. Gusto ka po na nga nagipulong iti polis. Pati si ka, pegkad. Maraaramid. Kasanong nagpegkad ka mga peso nga kama? Di ka din nakasagana nga mangilaban? Ken lumaban? Para ti pa nakatuntun ti ustisya, ti asawam? Dating asawak. O ang bibiyang ko kingkwana, ti pa nakatay na. Ket nagpegkad ti aputot mo. Di mo tulungan? Alang orta aramidak. Aramidan mi. Aray, yung kaso lang, nga dapat madlaw yung tawagan na kadagos. Una nga umay ka. Agpakdara kami. Amog tong taramidak. Siyak na nakagamit yung kaso, pare. Isong aramidak, kamang sulbar ti kaso. Manong nemi madandanagan no kasta mapanak agbasa. Nasulukon manong nemi ti mapan oresan ako ni tulnog ni Papa ken oresan nak ngaway alain. Ada dagiti gondaw manong nemi no adda kiti ayan dagiti adu nga tattao makigtutak no adda natin nakaanti para iti nangisit. Nang naruna no nagwapo na pudaw. Makigtutak. May sakadagadi ka eskwela ak manunemi ni Lili. Ape kasla ka lang mabuti nga makakita di naka-anti para ha. Amboy. Awan, Lili, tinapakadanagan. Ape ngamin,
kabuting mo tinakaanti para itinangisit. Kasi lang amin kriminal. Abi, saan mo ta? Ni papanggugat, magustuhan tagid ta para. Istoryak manong name iti best friend ko ken kaskwalaak ti amin. Ay, sumot lagayam. Isang mambut-buteng ka no, at makita mga nakatim para. Uy, Lily, delikado ka ngagpaiso ah. Baka no, sipsipudan da ka kat papatayin da ka. Eh, naku na mga malasin mo, mabigbig mo, tinagpapatay ka ni mamang mo. Hindi, kahit da ka papatayin, tapos awan timang ito do, kadakwada. Manong name king gay ti may sang aldaw, sang ko napilit ni papa nga mangkuyog kanyak, dadama pang kugatangan. Nga importante unay, mga masapul ko di eskwela. Napanak itimul, manong name ta sa jelang ti naman nga pakagatangan. Ngano kasta nga makakita, manong name ti gwapo nga nakaintapara iti nangisit, makigtutak lang makigtut. Naging ka nga nung name nga napasamak, ti bagbutbut nga mapasamak. Ito masabat ko mismo. Iso. Naglinged ang kadagos manong name. Ngimnadlaw na. Limabas. Sa tumalatalyaw, manong name itinaglingadak. Iso. Baka numalasin na, baka iso na ito ngagpeso. Hindi madayon manong name rimuara kon. Kahit ko ti agawid. Hindi makadakes. Nakita nak. Kamadan na kon. Taray! Taray amoy! Taray amoy! Taray amoy! Manong name napanak nakipulapol ka nagiti adungan at tao. Hindi makita nga da paglingadak si Miro ka. Nga daramide. Iso lakit din niya. Iso nga talaga iso. Kahit mabigbig nakmat. E di namnamaik manong naming awanen tanabayag basitan. Rimuarak manong nami tiyan ko. Oy. Nakiktot pa ikidi manong nami taking kukuha tinagsirokak nga lako na nga tugaw nga konson. Baram dita. Ay, awan na. Naglingidak lang. Loko to yun. Agtatako ka sa. Sanak mo naman nanakaw, nana. Damokit awanin man ang name. Di ko makitak manin. Oh, kamatan nagmanin. Di pagpintasan naman ang name na itarayak. Nakadano nagditibalay man ang naming gusto ko niti ala ko, gusto ko niti butbuteng ko, idadamakin ni Papa. Abay, napasamak. Nagkita kisuna, Papa. Imbag lagi din ta saan ka nakamatan. Sino? Tinang papata ka ni Mama. Sasapo. Ma'am, tatawagan ni Ninong mo. May nga dagos ni Ninong manong name. Baka samat nga iso. Iso. Api ko mga kamatin nak ngarod kan sa punin nak Ninong sang iso. Malasin nak mo. Wanang yung mga. Sige. Kasutan namin dem, ha? Alam na ito yung calling card ko. Teka kasi di ko mga sitwasyon. No, amom ko matibang tawagan mo kanyak. Tinawagan na ko mga sigod. Manong nemi kasta nga ro tinapasamak ni manimpod mo't idinjak mo't kayatan tagmaymaysa. No, at napapanak manong nemi kadwak lata ni Papa. Saklag may mesa no mapanak ti eskwela. Dandanagak amang kadinuumay sa criminality yan ti eskwela kat padaanan nak manong nemi. Kadagpaiso. Oh, nakiktutak, hindi makita kisuna nga datibangan na kalsada. Lili, ilingad nak. Tapay. Isa dahil ti kriminal ni. May ramraman na, di kag ningad kanyak. Yan, maka may ramraman na. Timaraymit ni Lili manong nemi.
Ti marayak mat manong nemi nga naglusubli ti eskwela. Aging ga manong nemi nga kastoon iti kis digiti padak nga pupil wenno estudyante. Edi makangeg kami di sasaruno nga putok dagiti palto. Nagikikis kami. Dagiti maestra manong nemi bagada nga glinged kami. Yan siyak, sana ka naglinged. No dikit si Miri Pakmanong. Dikit ti polis. At akarang-rangat da manong nemi. Nininong. May isa nininong katakwada. Iti panunot ko manong nemi kasladan digiti pulis dito as digiti eskwela. Siguro nininong mapampanunot na nga ada pulis nga agbantay iti eskwela ta in kaso nga may urayan dito iti kriminal. Nalingmat gayam ni ninong. Kinun ko nakitinakam ko. Imando digiti pulis manong nemi tinagayab da siguro ti kaduada. Aging ka nagsardengan ti potok. Talo manong nemi digiti nakangato ti ima na nga simukon ka digiti pulis. Nagtatrayak ni masidag kini Ninong. Ninong. Ay. Amboy. Malasi mo siguro itan. Sino ka nakwada? Talo lang digiti saan nga natay. Iso na ninong. Deta ni. Iso na nita. Warawan ang tiyos kan. Ang tiyos na nga nang isit. Iso. Sigurado ka. O ninong. Hey, pare. Dati inikat mo nga antiparam paki sublimat. Dislan. Oresan nang isubsubli ninong. Iso. Ngam nagtungpal lang manong name iti kriminal. Kat siyempre, iso nga talaga. Nag-aasat ka loko. Tumbing lang, matusa ka. Gabuta pinatay mo ni mamang ko. Makarawarak tumad lang. Napigsaak. Iso nga kamang namnaman loko. Saan ka nga sardengan? Ninong, but-butangan nak. Parigdaman. Kahit mo ang tanungan? Kahit ko. Baamon, amboy. Sige, lumugan kayo. Manong name si Moro tak. Tinawagan siguro ni Ninong, ni Papa, kahit may dimanon dito headquarters. Papa, natiliwan ti kriminal. Nalaganan ti riknak. Siguro magsakam ita ni Mama. Agdusan dyan ang patay kang kuwana. Anak, di mo namnamayan. Delikado nita, no? Makalusot pa ilahin. Apay, kit natiliwdan. No, makapagpiansada. Nagkaroon na kit. Kakaduan ni Congressman di kita. Congressman? Apay no kaduan ti Congressman? Ore kriminal ka? Makarwar ka lata, Papa? Manong nemi, manulayang iti tawen ko idi. Ngem na ipinta, na kitikit iti panunod ko dagiti pasamak. Agpeso manong nemi, nga nakaruar, ti kriminal, iti nakapagpiansa. Kat kastaunay, manong nemi, iti dandanag mi kini Papa. Dati may sa nga rabii, manong nemi, at da may rimaot kada kami dito'y balay. Dahil ito yung tikadandanan ko, anak. Papa, asino na kita, api ka palto-paltugan naman din di balay ta. Aglingid ka. Saan ka pulos ka tumakter? Pang-pangasam, saan ka pulos ka tumakter? Orita na tawaga kondan ninong mo. Yung dadalagayam ti asidag manong nemi. Tanuan niya tinapasamak, iti eskwela, kastamat manen tinapasamak, iti mangukin lawlaw ti balay mi. Nga idagtalnan, nagsardengan ti putok, manong nemi. Rimor kami ni Papa. Si mabat ni Ninong. Ninong, apeng amin ngayon nakarawar di kriminal, kanatilo yung lang aro din.
Sa nga bali, amboy, natayin ni Suna. Kanya? Iso tayo ito, oh. Makikitaan. Iso. Natay ka din. Natayin. Saan nga mang angas? Oras saan nga mang angas din? Kung naugdarak, kung pinatay mo di pa mga. Kinugtarak man. Ilan anaw anak ni Ninong. Gusto na, natay detan. Kahit kung may pagsat-sakit dinakam ko, nga palang papatay ng ini mama. Sa nga mali, dahil kanin ti ustis na papatay mo mo. Kumpad, Henry, naalamin di ebidensya. Isumid lagayam. Ayun siya katsungasawan. Dua ka dagiti nasingad ni Loida, iti na-imbestigar mi. At akatakwada sa sapulin da ni Loida. Kahit mo mabuya, ti, natisap sa sapulin da nga ebidensya. Apa yan, nakatibang buhay dita. Ni Congressman. Hapay. Ramorman saan ni bagat mo. Hindi ka nababuya. Taladagi bagbakang kumpad. Yung nalpasan ti kaso kumpad. Wanin. Ken. Padre ni Congressman. Nalpasan. Dagi dinaragsak ang kanito na. Agbabawiak no hapay nga. Dimtin ni Lloyd at ibiyag ko. Awang kumatikas ti nga kagulo ti biyag ko, nasanga ni Lloyd. Agbabawi ka di? Nga nadaan katikas ka ni Amboy? Amboy. Ninong. Barbarin na awan ton tikas ti nga gulo ti biyag yo. Ti biyag mo. Kitipas na yung madagbasa, ha? Uy, Ninong. Nada problema mo kinipapang mo. Tawag mo kanya. Nasyak ti mang panak. Mang pasingpad keng kuwana. Nandun kayan mo magbalinan, ito nabakil ka. Kahit kung tikas kang kaninong pulis. Sige. Sabi ko mata, matungpal mo, tarapap mo, amboy. Manong nemi, nekatan nga namin pinsan, dagiti panagdandanag. What? Awanin ti panagdanag ko, no kasta, nga mapanak agbasa. Aging ga, naggraduara ko, manong nemi, iti elementarya. What? Intultuloy maten ni Papa, manong nemi, iti kinasingpet na. Aging ga, iti may isang aldaw, ng isang pet, iti may sa babae. Pa? Sino na? Sun may kaduwang inam. Ni Gina. Gina sweetheart. Kaya anak ko. Gwapo nga talaga amboy, ha? Barito ka. Para high school kanton? hindi ta. Kahit nagbaling ka no, pulis na ta. Pulis karakter? Kas kinininong na. Siya, ano kasta? Papa? Nagkapon ni tita. Nagkapon na? Wine. Nagkapo ka di kapitakan? Kasta nga yung nagkapon di inanay sa lusod ng kasta. Nadalos ni titam. Yan, namamukisuna katrabahuak. Sa may sa, adamot na anak na, kasadar mo. Apin nga sana nga kinadwa. Kata, adangamin pagyanan nang nakaskasano lang, agkakabalay ito. Tita? Balo kami at kas ni Papa. Saan nga balo? Disgrasyada. Nagtalaga kita sa may nga lalaki, hindi nakitong pal. Ti amok idigit sa anak ko nga gayat, ngayon din amok ni papang mo. So nga, siguro, dahil ka rin nga isot may kaduwang ayat ko, siyak ba't may kaduwang ayat na? Nagbalinan manong naming na ornos ti pamilyami. When? Ngayon sa amin akin nabalay, manong naming ti munang anak niya tita Gina. Ngayon nadanak ti duwa kabsat, manong naming kabsat iti ama. Manong naming tinungpal ko at ambisyon ko. Babayan ka ni Uncle, ni Ninong Henry, manong naming. Basak,
hindi adako ni ti college, criminology. Kaya agritiro maten ni Ninong manunemi isumaten iti ng tulong kanyak nga simbrek iti PNP. Kalpasan ti training ko manunemi. Nag-retire ni Ninong manunemi. Oh, kumusta? Ninong? Natartaraki ka kami siya kapulis Natartaraki ka, hindi kataraki ba Ninong? Lagit sabi ko mga rod ha, tagbaling ka na singpet nga pulis. Tapay Ninong, ado ka didikit isanga na singpet na pulis? Kas kumana ka di kagayem ni kumpadreng nga Joseph nga pulis? No sinuman di kita? Wano di kita kumpadre nga abogado? Ninong, hindi na pagbagan. Sinuid dakdaka mati mo. Ha? Basta, agbaling ka to akas kanyak na nasingpet ka na siya na pulis. Uy, Ninong, ikarik kang ka. Tilubog to amin na kiti kriminal. No kumapit sa angan na tilo, panang nang papate ka di mama, baka siya kumabalag oray na. Ngam gabot adda ka Ninong, sad gapo na nga, nabayagan nga na ipaentusti siya, ti papatay di mama. Manong nemi tinungpal ko kas iti kalikagom ko. Tinagbalin ama isa kadagiti manmano anasingpet kanasyata pulis. Ti pagpintasan na manong nemi pulis woman iti muna nagpitkan ti pusok imuna ken maudi ako nakom. Iso daytoy manong nemi ni Delilah. Nga iti andan nagkinaawatan mi kini Delilah manong nemi iti tasakbay nga nagkalaysa kami. Siyempre, nagretiro ni Suna. Tapno ni kas tagatagbalin lang plain na housewife. Nagbalin nga ina kinasaw. Si Mina kamin siyempre iti balay. Nanda pa kini Tita Gina. Nadang kami di kabukbukudan nga balay manon nemi. Ti makadakis. Kada gini ado ang kaso nga naksinulbar. Ado di gini detret nga nakmauawan. Si Dwight. Nung nag-resign pinag-resign ag-resign ka matin. Tapos ni bagada nga may sakatakrot. Tsaka iti mabalo, iti mabiit, awan ti bagdanagam. Taore no saan kong itultuloy ti agserbi, kas pulis. No talaga nga oras kon. Awan ti bagdanagam, manayong ka no ti biyag ti kas kanya. So nagkuna, kuna ni Ninong, kinamaging ganata kasi bibiyag pala ni Ninong. Doon di kiti nagbaling nga bunga tinayat mi manon nemi kini Delilah. Yamin tultuloy ko lata ti panagserbik no ang ado di kiti sulisog. Sulisog kunak. Ado di kitay mangar-aram kanyak tapno agbalinak nga maikan ti numero nga kaming ti PNP man. No way. Kunada kanyak di kiti kakaduak pare. Baka alalisto ka matay no saan ka makidanggay iti ayos. Ay kahit kung di mamirmirahot mo nagkikiraw sa tiyan na. Ngamiti. Agaramat isang na siya. Prinsipo ni papangko reto Dere ka po na no apeng inyaon na idi di mama iti kapitakan. Adumit idi ti bang sulusug kini papa. Tapno agtrabaho ti illegal. Kaya't na lang maitid ti kasapulan na di mama. Ngamsan nang inaramin. Kahit kung atuladan data. No kasano ti kinapudno ni papangko. Kastamat ti kinapudno. Ora isot pa kay ikatan. Basta agbali na ka nalintig. Ken, taas nuuak kadigiti tao. Nga awan ti mading aramid ko. Awan ti sabaling aramidek no di mangipakat iti lintig. Adon manong nemi digiti na awat ko nga awards. Ang emisyon na laing ta. Hangko na hangka no nga makaitid iti sa liwanwan digiti nga awards. Trophy kanda dungapay, plake. Hindi pagpindasan naman ng nemi. Ada yung pasnek ti asawak, na negosyo, nga isut mang naynayon, iti kagangin lang sweldo ti may sapuli sa kanya. Akas kanya. Nanatamat ti nakananama manon nemi, na panakaisagat ni masakbayan di kitiduangan nagmi. Aging ga, nga dapelaeng manon nemi tinasimbe nga panunod ko. Saan at itong mangyawawan? Saan itong mamansaan ti sinapatak?
nga panagserbian na pudno. Iti mangipatungpal tinitad kanyak nga akin. Dahito iti pagkasaritak manong name kadagyaman unay ti anos mo nga nangurnos. Kalpasan nga insend ko iti messenger mo ti detalye ti pagkasarita. Sabi ko man damat na ibahatik nga ayat liwliwakin pagsarmingan ti biyag kadig iti pahatag nga dimngeg. Kahit ko nga maibasa na ito'y maipatangatang tabarbaren konak. No, adu dagitay malawlawakan ti panunot na nga biyag nga illegal nga sa angket agbiag nga legal asa angket nga illegal. Nakabimbintas nga amen nga ipauneg ti banag nga naglang etam nagtaod iti na siya at nga aramin. Tuhoy nga ron nagyaman kan mautang nga pagayam mo amboy